Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulong ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon nga magadapit ninyo nining tungora sa inyong sa pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginwala sa pagtulunang PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo kadangat ta kanyang tantaron nga nagasunod nining tungora karon sa ingonana sa inyong kamo makasabot dili kanamo kini gamit kamo ang Biblia uban sa masawon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namo ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo may gitudlo ni master dili kanamo o padayon usab kana nga amo nga ikatudlo nga na kaninyo. Kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa mga sibihan sa DYLE magsugod kita sa ingon nga oras alas 11 o hantod kini sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon sa adlaw kana nga Domingo. O man usab sa uban nga dapit padayon gyapon nato kana nga mabati sama dito sa Toledo City sa DYHR sa oras alas 6 hantod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw kana nga Domingo. O man usab sa butong pinangungahan dayon gyapon nato mabati sa estasyon sa DYRR sa region natin sa oras alas 12 hangtod sa alauna takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O man dito dapit sa Cagayan de Oro City sa Tili Radio sa estasyon sa DXTO padayon nga mabati nga to sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O sa tanan nga dapit dili na to tagsa-tagsaon sa madya sa Villanueva dito dapit sa Balingasag, Hingoog, Butuan, niya sa Surigao padayon gyapon nato na mabati ngari paingon sa Bukidnon niya sa Iligan dayon sa Pagadian sa Dipulog padayon gyapon nato na nga mabati sa mga sibihan nga amo nang sudlan sa kanyabot naman kini og 25 ka mga radio station lakip na lugar diya sa Merida sa DYRB sa Merida sa kini ka FM station no usa niabot mo ni kabat na kini sa 25 ka mga radio station at sundan sa Visayas kani og Mindanao sa tuyong tinguha para may baluan sa mga tao ang mga doktrina nga gibarugan sa pagtulan ng PBCM nga niini niana kami nagpaila o nagpamatuod sa dapit sa ikatulong panahon diyan na dapit sa Espiritu Santo nga natuman sa among magtutudlo Divine Master Tomas mismo. O gingman sa pagpangmusta sabi pang alagad nga lain magapangilagi pa dangat yapon namo ang among pagtimbaya sa tanan nga mga kaigsunan dili dapit sa Cebu City sa sentro sa atong chapter Mr. and Mrs. Chupido Sibilia sa mga membro nga tanan sila sinang Suping, Yes Wireless, sa Sister Margarita ug ihuman diha sa dapit sa may Tipulo sa mga kaigsunan diha nila ni IB, Sister IB Brinsuela ni Janice o inuman sa atong mga kaigsunan ngadto sa Konsolasyon mga Flores family o sa mga Fanta family nila ni Sister Lucy Fanta o ni Brother Bobot Fanta o sa tanan nga mga kaigsunan lakip na dito sa atong chapter sa Palumpon sa mga kaigsunan diyan nila ni Brother Danny Mabini, Edward Rojas o ginuman sa Ormoc nila ni Brother Danny Aing o ni Brother Rodrigo Pamunde o sa atong chapter dia sa Kambantog nila ni Brother Juanito Digorio sa mga member diya nga tanan kumusta og maayong pagpamati nining tungura karon o inguman sa Bohol sa atong chapter dia ni Mr. and Mrs. Lulong Divino
sa Monteserte, Carmen Bohol, uban sa mga membro diya nila ni Esther Joy Divino o ni Annabel no Divino o sa yang Vice Brother Gregorio Painagan o sa tanan na lang mga kaigsunan diya nga tanan nga nagpatalinghog nining tungura o ngadto usab sa atong compound sa PBCM compound nga naalugar diya ang atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas kinabuhi si Madam Gaga o sa tanan nga mga ministro o mga membro diya sa mao nga pagtulunan o maayong adlaw o maayong pagpatalinghog nining tong karon sa tanan lang gyud lakip usab diri sa Cebu sa atong mga kaigsunan nga tanan ingon man usab diya sa Kapitol sa akong ginikanan inahan lugar diya sa Kapitol si Mrs. Rita Montemayor nga kanunay siyang magmonitor matag programa nato dinhi sa DYLA. Og sa tanan lang gyud nga mga kaigsunan kutob sa mga bot nining maong pagsibya. Og yatag ko sa lain nga alagad magapaila usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag kanatong tanan kini usab ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio makiguban usab ning ato ang programa karon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Nadiin gipanguluhan kini sa langiton ng Batutodlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. O ako na lang mga pagtimbaya o mga pagpangumusta sa tanang mga kaigsuunan gayod. Hurot, di pwede nga tagsaon ta kamo sa paghisgot sa inyong pangalan tungod sa napakadaghan ninyo, mao nga mahurot na lang po ang atong oras. Ug ako na lang usab mga pagpangumusta sa tanan akong kapwa no nga mga ministro. Labi na gayod kang Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas sa kinabuhi Madam Gaga Eugenio ug sa uban usab nga mga magwawali sama kang Brother Hermones Macarayo uban sa iya usab nga anak nga din usab sa ka ministro nga si Brad Jiggy Macarayo ug kang Brad Richiel Macarayo o usab kang Brad Rumi Camos o ilabi na usab diha kang Ronilo Mangalos no usa kini ka mga ministro kini sila o uban usab kang Dave Rizaba o usab kang Bobot Panta o usab kang Lloyd Badira mo kini ang ako mga pagpangumustahan na lang kaninyong tanan o mahinaot kami nga nakamo sa kadasi kanunay sa paghatag gayud og mga katin-awan ngadto sa atong mga higala o sa ato mga suking tigpaminawan kay daghan man ang nagsunod ining programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Wala man kana nga ako ang mga pagpangumusta sa tanan gayod hurot no dinhi sa syudad sa Subo o ilabi na nagyod sa nakalain nga mga lugar no daghan kayo nga mga membro nato Brad Samuel sa nakalain mga lugar o lagi nga dili gud pwede nga tagservisahon nato sa pangumusta tungod sa napakadaghan nila. Mao nga magpatuloy na lang kita sa ato ang hisgutan karon Brad Samuel. Ato ang paghisgutan karon Brad Samuel tungod kay kita nagtuo naman sa Dios bisan pa sa kanhing panahon sa atong Ginoong Kristo kay lagi ang panahon na bahin man sa tulo ka dagkong panahon sa amahan mao katong panahon sa Israel nga iyang katawhan gitawag og Israel. O sa panahon, sa ikaduhang panahon, mao ang atong Ginoong Kristo nga ang iyahang mga tinun-an gitawag kato silang mga apostolis. Unya sa panahon sa Espiritu Santo, mao kita karon nga gigamit ka kasangkapan sa Espiritu Santo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. mao nga ang atong paghisgutan unsa ang atong relasyon ngadto sa Dios ug unsay tawag nato isip kita nagtuo og Dios. Kay sa panahon sa atong Ginoong Kristo Brad Samuel, bisan pa sa panahong Israel, ang turing o ang tawag sa nagtuo og Dios, gawas lang atong mga tao nga magtuo og Dios, no? O unsa ba ang katawagan sa nagtuo og Dios? Sumala sa Biblia Brad Samuel kay abilidad man nato nga Biblia magyud ang ato ang pasultihon dili man pwede nga ato lang lamalamaon sa pagsulti kundi basis to the Bible lang ato ang gihimo diri wala kitay kaugalingon nga kanang komentaryo kundi pinaagi lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Karon Brad Samuel akong pangutana i-read ang unang Juan kapitulo 1 versikulo 12 ug 3. Unsa ba ang tawag
sa usa ka katawhan sa Dios kun siya nagtuo sa Dios unsa bay tawag ngadto sa katawhan sa Dios kun kini nagtuo og Dios sumala sa Biblia. Anya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Unang Juan sa iyang kapitulo 12 ug 13. 12, no? Ato pagkabasahon, 13. versikulo 13 atos 13. Unang Juan okay. Unang Juan sa iyang kapitulo 2. 2. Unya, Juan day, I mean, Brad Samuel. sa Juan, Brad Oo, Cesar, nalipata, no? Sa- Juan 1, uno hantod sa kapitulo 1, versikulo 12 ug 13. ania Brad Cesar atong pagkabasahon sa gingon mo nang ngasita sa unang Juan sa iyang No, Juan lang. Juan sa iyang kapitulo 1 versikulo 12 kuno Ngadto atong sa pagbasahon hantod sa 13. 13. Ingon niini ang nakasulat lugar sa Biblia. Apan sa tanang midawat kaniya, matud pa sa atong nabasa, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siyag kagahom sa paghimog mga anak sa Dios. Unya ang 13 gingon, kanila nga nangataw dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki kundi sa babae. Busa sa atong natagad nga gitawag sila og mga anak sa Dios basta doon na kay pagtuo sa Dios. Okay. Nagtawag o may katungod ka nga mahimong anak sa Dios. Correct. So, kung nagtuo ta og Dios, bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang tawag nato anak na ta sa Dios. Mao kana ang gipakitang pahayag sa Biblia. Karon, hain pa ang atong pagabasahon nga kung kita nagtuo og Dios, unsa ang tawag sa Dios binhi sa iyahang mga magtutuo. Akong pagbasahon Brad Samuel ang Marcos kapitulo 10 o ang iyahang bersikulo 24 ingon ini ang dugang pahayag sa Biblia Brad Samuel nag-ingon dire o ang mga tinun-an nahibulong tungod sa iyang mga pulong lugar ngadto sa kang Kristo nahibulong lugar ang iyang mga tinun-an o sa gipamulong sa atong Ginoong Kristo nag-ingon apan kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon mga anak alang sa mga managsalig sa bahandi pagkamalisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Unya gingon diri sa 25 masayon pa daw ang pagsulod sa kamelo sa paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato nga makasulod sa gingharian. So ang gipakitang payag sa Biblia Brad Samuel kadtong nagatuo sa atong Ginoong Kristo gitawag na sila og mga anak sumala sa atong nabasa sa Biblia. Hain pa ang dugang prueba Brad Samuel iridi gapon ang nakasulat sa Juan kapitulo 13 bersikulo 33. Hain pa ang dugang prueba nga pagka nagtuo ka og Dios tawgon jud ka og anak sa Dios. Hain pa Brad Samuel. Ania Brad Cesar dugang prueba sa Juan 13:33 atong pagbasahon mga anak. Ako ani uban pa kaninyo sulod sa mubong panahon. Kamu mangita kanako ug sama sa akong pagingon sa mga Hudiyo, ako magaingon usab kaninyo karon. Asa ako padulong niini dili kamo makadto. Busa ang mga Tinunan, gitawag niya mga anak sumala sa atong nabasa busa katudi ang mga tinunan nga mo'y nagsunod mituo sa atong Ginoong Kristo mao kadto ang nahimong mga anak sa Dios. Okay. Karon kay gitawag man sila og mga anak sa Dios kadtong nagtuo sa Dios. Iyon sa bang matanga sa pagkaanak sa Dios mo ni atong usisahon Brad Samuel. Kung unsa ang matang sa imong pagkaanak sa Dios kay ikaw nagtuo man og Dios. Kung sa panahon sa atong Ginoong Kristo Brad Samuel, kung nagtuo ka ni Kristo, ay anak ka sa Diyos. Sa panahon po sa Espiritu Santo, sa ikatulong panahon, kung nagtuo ka diha sa magtutudlo, Divine Master Tomas Iunyo Senior, nga siya mao ang katumanan sa Espiritu Santo, tawgon sabtag mga anak niya, Brad Samuel. Mao kana ang nakapakita o nakita nato
nga ato mabasa sa Biblia kay mao bitaw nagiingon Brad Samuel, history merely repeat itself. Kung unsa ang kaniadto, kung unsa ang panahon sa atong Kristo, mausab ang mahitabo usab dinhi sa Espiritu Santo. Kumo kay nagtuo kita sa Espiritu Santo, gitawag pud ta og mga anak sa Espiritu Santo. Karon ang laing pangutana Brad Samuel, sa unsang matanga nganong gitawag kita og anak sa Dios? Unsa mang matanga sa pagkaanak sa Dios? Sumala sa atong pagabasahon sa mga laing mga translation sa Biblia Brad Samuel, kung atong basahon ang nakasulat sa Juan Kapitulo 5 versikulo 1 nga ang Biblia gitawag og The Passion Translation, giingon na kana dinhi Brad Samuel, The Passion Translation ni usa kini ka Biblia. Unsa ba ang nakasulat sa John chapter 5 verse 1? Giingon, everyone who believes that Jesus is Messiah is God's spiritual child and has been giingon din ni fathered by God's Himself and everyone who love His children as well. Nga kung atong binisayon Brad Samuel nag-ingon, ang tanan nga nagatuo nga si Jesus Misaya o Mesiyas mao ang espiritual nga anak sa Dios. Kung mao ang ato dang relasyon ngadto sa Dios, gitawag kitag espiritual child o anak kita sa espiritual nga bahin. Dili sa material nga bahin kay alang-alang lugar nga ang Dios mao lugar amahan, lugar sa ato, siya lugar nagbuhat diya sa atong inahan. Siyempre nataw ta Brad Samuel kay ang amahan nato sa material mao man gayud nga maoy nakarelasyon diha sa atong inahan, pero diha sa Dios gitawag kita og spiritual child, mga anak kita sa espirituhanon nga kahimtang diha sa Dios, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Nan unsa pa ba ang dugang nga atong mabasa sa Biblia Brad Samuel, nga kung atong basahon ang Hebrehanon Kapitulo 2 versikulo 10 ngadto sa 13, nga ang Biblia nga atong pagbasahon gitawag kini, kay pabor man ako ang Biblia Brad Samuel, kining gitawag og The Voice Bible. Unsa ba ang giingon dinhi sa Hebrehanon nga ang Biblia nga ako pagbasahon gitawag The Voice Bible? Giingon dinhi sa Biblia Brad Samuel, gitawag sila og usa ka pamilya, nga gitawag sila og usa ka pamilya tungod kay si Kristo na himo nilang amahan. Kung mao ang atong relasyon o relasyon sa mga apostol ngadto sa atong Ginoong Kristo, gitawag na pud sila og usa ka pamilya, di ba? Pero ang ilang amahan mao ang atong Ginoong Kristo, nga ang mga apostoles usa na sila kapamilya diha sa atong Ginoong Kristo, kay si Kristo mao man ang ilang giila nga ilang amahan. Mao kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia Brad Samuel. Karon kay gitawag man ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo og usa na kapamilya. Sama usab ka nato kay kita nagtuo man diha sa Espiritu Santo sa katumanan sa atong matutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. mao nga gitawag usab kita og kapamilya sa Espiritu Santo, ug ang atong amahan mao na ang Espiritu Santo, ug kita mga anak usab sa Espiritu Santo. Sa samang pagkaagi, ingon usab na ang nahitabo sa atong Ginoong Kristo nga ang iyang mga apostol gitawag og mga anak sa Dios o kapamilya sa Dios, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Mao kana ang ato ang nakitang pahayag sa Biblia. Karon Brad Samuel,
Mayo tingali nga imuhang basahon usab ang dugang pa nga basahon nga imong pagabasahon Brad Samuel ang Bibliang Kristohanon, ha? Naba kay Biblia da Brad Samuel kaning gitawag og Kristohanong katilingban sa Ephesians chapter 2 verse 9. May mayo tingaling imuhang basahon Brad Samuel unsa ang nakapahayag dinhi basaha lang kana nga portion. Aniya Brad Cesar, basahon Ephesians taning 2:19. nakasulat sa Ephesians Biblia, no? 2:19. Oh. Sa Kristohanong katilingban. Kristiyanon pagkatilingban Okay, basa. nga pagkahubad sa Ephesians Chapter 2 verse chapter 19. 2 verse 19, no? Unya atolan ning i diretso lugar sa Binisaya. ubad sa Cebuano gingon karon dili na kamo langyaw o bisita apan katagilungsod sa balaan katawhan sakop sa panimalay sa Dios. Usa ang gipahayag sa Biblia nga gingon diha nga karon dili na daw kamo mga langyaw o mga bisita apan katagilungsod daw sa balaan nga katawhan sakop daw sa panimalay sa Dios. Oh, Tunay kita mo? panimalay, so, Bisan pagbasahon nato diri sa King James Version, gingon ka na dinhi, ha? Busa kamo dili na mga langyaw o mga dumuluong, kundi mga katigulungsod sa mga balaan o mga sakop sa pamilya sa Dios. Kung mao, gitawag na kita, Brad Samuel, bisan pa sa panahon sa atong Jesucristo, kapamilya na kita. Diha sa Panimalay. pagtulunan o panimalay sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ang pangutana Brad Samuel, kay gitawag naman kitag anak kapamilya sa Dios sumala sa Biblia. Karon ato usisahon Brad Samuel, unsa ba kanang balay sa Dios o panimalay. o panimalay sa Dios sumala sa Biblia Brad Samuel unang Timoteo? Aniya, kung atong basahon Brad Cesar, ang unang Timoteo, sulat kini ni Pablo sa taga Timoteo, no? Sa unang Timoteo siya, kapitulo 1, versikulo 15, gihisgutan diri kung unsa ka ng panimalay sa Dios o balay sa Dios niya, oh. Kung malangan man o galing ako, ikaw may balos na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang haligi sa buhi nga Dios, ang haligi nga panalipod sa kamatuoran. Musa mo ka ng panimalay sa Dios, Brad Cesar, nga mo ka ng panimalay sa Dios, mo ka na ang Iglesia. haligi, nga mo ang matud pa kung malangan daw kung malangan man o galing ako, ingon si Pablo, ikaw may balo na unsaon daw sa paggawi sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia. Ang panimalay sa Dios mao kanang iglesia sa Dios nga buhi sumala sa atong natagan nga mao kana ang haligi ug panalipod sa kamatuoran. Oh, bisan ang Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 nag-ingon gapon diri Brad Samuel, siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Kung mao ang gipakita sa Biblia Brad Samuel, ang balay di ay nga usa na kita ka pamilya, usa na dili na kita inunta nga gitawag kita og dili Mga na langyaw? kita libod Oo. suroy, Oo, mga kung dili usa na kita ka lungsuranon kay kung atong basahon Brad Samuel usab dugang prueba ang Ephesians chapter 2 verse 19 nga ang Biblia nga ako pagbasahon di Voice Bible, busa gingon dinhi busa dili na kamo tawgon nga mga libod suroy kundili mga lungsuranon uban sa katawhan sa Dios nga sakop sa balaang pamilya sa Dios o mga puroy pumuluyo sa iyang panimalay. Kun mao gitawag na ang katawhan sa Dios ug dili na mga libod suroy kundili gitawag na sila og kapamilya sa Dios nga mao ang gitawag nga iglesia, ang gisgutang balay sa Dios nga ang ulo niya na mao ang atong Ginoong Hesukristo. Karon mao na ha ang sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, karon ang ato mang usisahon Brad Samuel tungod kay
ang katauhan sa Dios sa panahong Kristiyano, gitawag man sila o panimalay o pamilya sa Dios o katauhan sa Dios. Nanunsa ba ang sugo sa Dios nga angay usab nato nga pagatumanon? Ingon usab ni ana, mao kana ang sugo sa atong langitnon nga magtutudlo kay lagi kita manggod Brad Samuel atong balikon. Gikausahan kita og mga dautan daw kining Philippine Binibulit Christian Missionaries kay lagi natong nahitabo sa kadtong pagsunog sa usa nato kay igsoon nga mao si Chupila Brad Samuel nga atong nakita sa ato ng pag hatag o katinawan nga ato ganing gitubag si Jessica Soho kang Chupila Kabusas ngin taon gisunog sa iyahang apo o mga anak. Mao nga kana bang pag daot sa mga radio station bisan sa television nga kita ilang gikausahan nga kuno ang atong magtutudlo mo'y nagsugo niadto kay ang espiritu daw sa atong magtutudlo misulod man daw didto kang Crisanto Ercilia. Mo kana karon ato ning usisahon Brad Samuel, unsa ba ang balaod sa atong langitnon nga magtutudlo? Mao ba ka kanang gihimo karon ni Crisanto Ercilia? Dili nganuman. Kay ang balaod ni Master mao kini ang ato ang niyaw makita man ni sa Facebook o sa YouTube. Mga balaod sa misyon. Once nga ikaw mamembro ka sa PBCM kung Philippine Binibulit Christian Missionaries, na ay mga balaod nga atong tumanon isip kita usa ka membro sa maong pagtulunan sa Dios. Naisundo na to dili pwede nga pagka mamembro ka sa maong organisasyon sa PBCM, dili kay magbutbuot kag imong kaugalingon, kun dili mutuman ka og unsay mga balaod nga ipakanaog sa maong pagtulunan, dili kay magbuot kag imo. Muna ang ato ang gipakita dinhi. Dunay mga balaod nga sumbanan nga gihatag ni Master dinhi kanato. Nanunsa ba ang mga balaod nga gipakanaog ni Master isip kita mga membro Brad Samuel? Sa atong pagka-membro dinhi sa PBCM kung Philippine Binibulit Christian Missionaries, unsa ba ang mga balaod nga ipapatuman ni Master nga nakasulat usab kana sa Biblia, gisuportahan kana? Mga higala o mga kaigsuonan, unsa bay ato mabasa dinhi kaning gitawag og balaod sa misyon? Giingon kana dinhi mga higala og mga kaigsuonan nga gipakita kini ni Master dinhi kanato nga ang atong sandiganan mao gayud ang Biblia. Mo manggani nga kami magbasa mi diri pulos gyud na Biblia kay nganuman mao man kana ang sandiganan sa amo ang pagtuo, dili mi sama sa uban nga dili Biblia ang ilahang sandiganan. Diun sa ba ang gipakitang pahayag dinhi sa Biblia, mga higalag mga kaigsuonan. Nag-ingon din niyo kining gitawag og balaod sa misyon, giingon dinhi gidili ang pagpakiskis sa kilay sa mga babay o paggamit sa eyebrow o eyeshade kay supak kini sa kabubuton ni Master. Ngano nga gidili man kini ni Master aron ba supakon ang kabubuton sa Dios ug kini ang atong susihon ug pinasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man mao ang sandiganan sa pagtuo. Kung mao ang atong sandiganan sa pagtuo Brad Samuel, Biblia sumala sa akong gibasa. Naabay mabasa na to Brad Samuel
sa Biblia nga ang nagtuga sa Biblia dili iyawa kundi ang Dios mismo mo'y nagtuga sa Biblia na abay nakasulat sa Biblia Brad Samuel ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17 nga ang sandiganan nato pinasikad yun sa Biblia kay ang Biblia sumala sa mabasa nato nga kana gituga kana sa Dios dili kay ang Biblia gituga sa yawa unsa bay nakasulat diha Brad Samuel. Aniya Brad Cesar atong basahon ang nakasulat sa Biblia kay tungod mo kanay balaod ni master nga gihugot gyud nga pagatumanon sa Matag mga membro. tao matag membro nga gitagaan tag kanang Balaod sa misyon. sa misyon tud kay matud pa niya ang sandigan sa pagtuo ang mga nakasulat sa Biblia nga naman unsa man dining Biblia nga mo'y kinanglan nga ang tao anhi magsandig niini pinasigad sa mga nakasulat sa Biblia. Ang Dios ba o ang Yawa ba'y nagtuga nining Biblia? Dili. Matud pa sa ikaduhang Timoteo basahon ko sa iyang kapitulo 3 bersikulo 16 ingon ini ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagpamatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa ngano di ay nga gitugo ni master nga kinahanglan ang sandigan nimo sa pagtuo ang mga nakasulat sa Biblia. Tungod kay ang Biblia Dios di ay ang nagtuga niini. Busa, ang sandigan na nato, Brad Samuel, Biblia. Kay Diyos man mao'y nagtuga, dili man mao ang yawa. Karon, kay giingon man ni Master, nga bawal sa mga babae, sa babae gani ha, na ay mga balaod gani sa mga babae gani. Eon sa ang balaod sa babae, nagsuportara ni Master sa Biblia. Basahon ta ang nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 14, versikulo 1, unsabay nakasulat. Kay Biblia man ang sandiganan nato sumala sa gibasa ni Brad Samuel. Kay kada ang Diyos man daw mao'y nagtuga sa Biblia. Kanibang pagpakiski sa kilay. Gibawal man kana ni Master na abay mga supporting evidence lugar sa Biblia na basahon ko ang nakasulat sa Deuteronomio. Usanis balaod ni Master ha. Gagibawal dias mga babae. Unya magsugo ni nos Master pagpapatay sa tao, mamanay binuang god. Karon Deuteronomio 14:1 nagyon. Kamo mao ang mga anak ni Jehova nga inyong Dios. Dili kamo magsamad sa inyong kaugalingon ni magpakiskis kamo taliwala sa inyong mata tungod sa patay. Dili daw pakiskisan tungod sa imong mata. Unsabay naa sa tungod sa imong bata. Tanawa ra gud ng tungod sa imong mata, di ba mao man ang kilay? Naa man na. Karon, bawal na sa Biblia nga buhaton sa mga babae nga magpakiskis sa ilang mga kilay. Tanawa ra gud og unsa ka dili maayo ang imahe sa mga kababayen-an karon. Naanay kilay nga gibuhat sa Dios. Pero unsay gihimo nila Brad Samuel? Di lang masuko ni mga babae nga naghimo ana. Gikiskisan ang ilahang kilay. Balikag ba? Unya gibadlisan og eyebrow. Nya kay mapanas man ang eyebrow, kay ilaha man ang eyebrow niya, usahay mahiwi, usahay matarong. Ang gihimos mga babae Brad Samuel para dili nakapuyan sila og kiskis, dili na sige bagis og eyebrow, gipatatuan. Mo na ang gihimo karon nga gibawal kana sa Dios na mga butang, gibawal kana ni Master. Mo na ang balaod ni Master diha sa mga kababayen-an. Unya mo patay na hinuon mig tao. Pagpakiskis ng ganis kilay gibawal na ni Master. Mo man ay binuang gud ng mga pagkausa, mga pagbutang-butang ba. Nga dili na maayo ang ilang ginabuhat. Karon, basa Brad Samuel. Unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 9 ngadto 11. Unsa pa ang bawal ni Master nga gisuportaran ni Master sa Biblia?
Basaha gani Brad Samuel ang unang Timoteo. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mong sita sa unang Timoteo siyang kapitulo 2 bersikulo 9 ngadto sa 11. hantod sa 11. Atong pagbasahon ingonin ang nakapayag sa Biblia. Usab nga ang mga babae magmaligdong ug magbinuutan sa ilang pagpatahom sa ilang kaugalingon pinagi sa pagpamisti nga maugdang, dili pinagi sa buhok nga sinalapid o sa bulawan o sa mga mutya o sa mahal nga sapot, kundili matud pa pinagi sa maayong buhat, ingon nga maoy angay sa mga babaeng nagapadayag sa pagkadiosnon. Ang babae kinahanglan magatuon sa hilom uban sa bugos nga kamasinugtanon. Ngayon niya sa 12 dili ako mutugot nga ang babae magapanudlo o magbuot sa mga lalaki kinahanglan magapakahilom lamang sila. Busa mo kay naigsugo sa mga babae ang mga karakter nga ipahimo sa mga babae, ang mga babae usab matud pa Maligdong. nga magmaligdong, Oh. magbinuutan. Oh. Dili daw sa ilang pagpatahom kinahanglan daw sa ilang kaugalingon pinaagi daw sa pagpamisti nga Kay naamay pagpamisti karon Brad Samuel nga tanawar ko tutod sa kanako Brad Samuel kadiyot lang. Okay. Naay mga babae karon Brad Samuel, ang style nila sa ilang pagpamisti, malibog ba ta ba? Kanawar ko ng bisti karon sa mga babae, mugbo na kayo, ipakita na ang pusod, pati pa ang ilahang gitawag og dughan, pati pa ang ilahang batang, makita na halos ng kanal sa ilahang lubot. Mao na ang giyon sa Biblia nga kung magpatahom ang usa ka babae kinanglan nga magpamisti sila mga maugdang ba nga dili bitaw ng salawayon. Tanawar gud na mahibong ka sa mga babae karon mugbo na sinina makita ng pusod unya makaingon bitaw ta Brad Samuel no purya saway lang ba pwede man na praktikal naman ning atoa. Makaingon masagta Brad Samuel nga buang-buang ning bayhana nagpamubo og sanina unya agdughan ipakita nya iya ra pong ang naay mo tan-aw sa babae Brad Samuel sa iyang dughan ang iyang sanina iyang gunitan Brad Samuel aron di makita ang dughan unya og ari pod og naay mo tan-aw sa iyang pusod ang iyang sanina iyang bitaron para di makita iyang pusod makaingon mo tag usab ni utukan ning bayhana nga palumalumag sulob og mubog sinina unya naay mo tan-aw siyang pusod iyang ikanaog ang iyang sanina kay hadlok siya nga makita ang iyang pusod makaingon mata nga tarong baka ni pangutok ni mga bayhana ni ingon ana ba bawal kana sa Biblia. Ang Diyos mismo kay nagtuga sa Biblia. Gibasa na mo sa Biblia nga kanang mga buhatan nagingon usab ang mga babae magmaligdong o magbinutan sa ilang pagpatahom sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagpamisti nga maugdang dili pinaagi sa buhok gani nga sinalapid bisan pagani sa mga bulawan og mutya. Bawal gani gihapon. Ingon anak ka istrikto ang Dios. Mga higala og mga kaigsuonan. Nanon sa pa. Atong basahon Brad Samuel iridi ang unang Korinteo Brad Samuel. Kabahin sa mga babae kay balaod ni sa mga babae nga gikinahanglan gayud nga ang mga babae bisan pa sa mga lalaki di lang Brad Samuel ang mga babae ang gibawalan pati puta nga mga lalaki nga kana mo sugo ni master sa usa ka membro diha sa pagtulunan sa PBCM unsa bay mga balaod nga ipapatuman ni master nga gisuportaran ni master sa Biblia nga mao kana ang tumanon sa mga mahimong membro dinhi sa PBCM gawas lang atong kunuhay na pa puro PBCM pero yawan on madiay ang ilang mga buhat kay ang real nga PBCM ang tinuod nga nagalagad sa PBCM nagtuman sa balaod sa Dios mao kana ang gipakita nato Brad Samuel atong basahon Brad Samuel iridi ang unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 4 ngadto sa 15 unsay mabasa nato da Brad Samuel ang mga balaod dugang sa mga babae ug sa mga lalaki nga gibawal gayud kana ni master dinhi kanato Brad Samuel. Aniya Brad Cesar basahon ta kini nakasulat sa gingon mo nga sitas no sa unang Korinto sa iyang kapitulo 11 bersikulo
bersikulo 4 ato sa 15. Tungod hantod sa bersikulo 15 inyo kining patalinghugan. Bisan sa 16. Mga mahal namo nga Sige, maksingon saha. ginon mo ni balaod lagar nga Ipakanaog ni Master. nga sundon nga mo kanay balaod lugar sa Dios gingon dinhi ang lalaki sa bersikulo 4 sugod ta ang lalaki nga andong sa iyang ulo samtang magaampo o nagahimo siya propesya nagapakaulaw siya sa iyang ulo. 5. Apan, matud pa apan ang mga babae nga wala magpandong sa iyang ulo samtang nagaampo o nagahimo siya propesya, nagapakaulaw siya sa iyang ulo. Sama ra ang nga kiniskisan ang iyang ulo. 6. Kadtong mga wala nagpandong ang mga babae. Nga matud pa kay kun ang babae dili man magpandong sa iyang kaugalingonan kinahanglan putputlo na lang niya ang iyang buhok. Apan kun makakaulaw man alang sa babae nga pagka inalutan o sa tupak ka ng pamugbuan ang buhok o alutan o pagka kiniskisan og ulo nan pagamita siya pandong. Sige. Kung iya ka nang nalugar na sa babae 11 lang. sa 11, bersikulo 11. ato lang Lakad lang, ikama para sa 11 madali. kay aron makadignita. Hinoon matud pa diya sa Ginoo ang babae dili gawa sa lalaki ni ang lalaki gawa sa babae. Kay maingon nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki mao man usab karon ang lalaki natawo gikan sa babae ug ang tanang mga butang gikan sa Dios. Matud pa sa 13 hukmi ninyo kini alang sa inyong kaugalingon angay ba sa babae ang pag-ampo ngadto sa Dios nga dili magpandong sa iyang ulo. 14. Sa 14 dili ba ang kinaiya mauman ang magatudlo o ang nagatudlo kaninyo nga makaulaw sa laki ang pagpatag sa iyang buhok o na ang yatag nga paghulagway alang sa mga lalaki makaulaw daw alang sa Dios matud pa sa Dios Alang sa mga lalaki alang sa lalaki nga kinahanglan tag-as nga katong magpatag-as sila buhok makaulaw ka na kanila Sa mga lalaki. o sa mga lalaki sa 15 apan nga kun ang babae adunay tag-as nga mga buhok kini mao'y usa niya kagarbo nga naman kay ang iyang buhok matud pa gihatag kaniya ingon nga ipapandong Sa 16. sa 16 ingon apan kun aduna may makiglalis bahin niini pahibaluan siya nga ako o ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magaila og batasan nga laki niini. Kita mo, Brad Samuel? Ang mga lalaki di ay Bawal. nga kung ang mga lalaki magpatagaas og buhok bawal na. Pero alang sa babae dili pwede nga dili sila magpatagaas og buhok nga naman. Kay kanang buhok nga alang sa babae nga tag-as mao day na gihatag sa Dios nga kalbo alang nga ipapandong sa iyang ulo. Pero atong balikan ang karaan, Brad Samuel. Ako, tiguan man yun ko, Brad Samuel, no? Kay 1955 man ko na tao. Sa unang kapanahonan, Brad Samuel, angay may bawaan na to. Ang magsimba sa una, magampo, Brad Samuel, nga mga babae, magtaod og bandana. Brunda, ana. Brunda. Pandong sa ilang ulo. Kay kana, mao'y gipakanaog sa pagtulong na ang Katoliko. Di ba? Kamu mga tiguang. Di ba? Sa una, og magsimba mo, di ba ang inyong ulo matumog simbahan, magampo mo, inyo ginang pandunga inyong ulo na nang gitawag og brunda. Kay mao may hubad gud sa mga Katolikong mga kaparian nga kanang brunda mo nang but pasabot kay papandong kag magampo ka pero nasayop ang Romano Katoliko. Ngano mingon ta nga nasayop sila sa ilang hubad sa Biblia. Naara ang answer ang answer na dinhi dili brunda. Dili brunda. Nga mo ipandong. Ako basahon ng 13. Hukmi ninyo kini alang sa inyong kaugalingon angay ba sa babae ang pag-ampo ngadto sa Dios nga dili magpandong sa iyang ulo. Ginon lang gyud. Insigida magpandong jud ka magampo ka ngadto sa Dios. Sa 14 gingon, dili ba ang kinaya mo man nga nagtudlo kaninyo nga makaulaw sa lalaki ang pagpatag kasi ang buhok? Sa 15, narang answer sa 15. Kay lahi mo kuning ubang magbasa sa Biblia, Brad Samuel, kaputol-putulon mo nila. Narang 15 tubago na ng pandong, literal ba na nga brunda? Ang 15, mo ni answer, gingon dire. Apan nga kun ang babae adunay tag-as nga buhok,
kini maoy usa niya kagarbo kay ang iyang buhok nga gihatag kaniya ingon nga igpapandong ikana di ang taas ug buhok mao day na ang buti pasabot nga igpapandong dili kay brunda. Pero gyud sa paghubad sa mga Romano Katoliko sa mga karaan kani sa unang panahon atong makatsila nga mga pari sa unang panahon, ang mga membros Katoliko, ang mga babae bagampo, magbrunda, bukutan ilang ulo, sayop ang ilang hubad sa Biblia. Bisan Ang taas nga buhok, maoy ingon nga ipapandong, mao na ang gipakitang pahayag sa Biblia. Pero kung doon na may musupak, matud pa sa Diyos, apan kung na doon na may magiglalis, bahin nini, umusupak ba? Okay, May balua siya nga ako ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magaila sa batasan nga lahi nini. Idili day ka isipon. Wa Dios, wa gyud ang Dios malipay ni anak. Kaya ang iglesia dili mudawat na anang mga matang nga mga gipanghimo sa mga babae kanawa karon. Ang gihimo karos mga lalaki. Kanang tag-as og buhok bawal na dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Ako kani Brad Samuel, tinuod lang, prangkang pagkasulti, ulitaw ko sa una, pagkamimbro na ko sa PBCM, Brad Samuel, pititasan ako buhok. Kaya kani, lagi bitos lagi sa una lagi. So, pagkamimbro na ko sa PBCM, Brad Samuel, ay ingon din tong misyonaryo, Brad, bawal ng amayan ang pagpahaba ng buhok. Ay, tupihan ako, kay lagi, bawal man. Naama po sa Biblia. Nagmulalis kuno ka. Nagingon man. May balua siya nga ako, ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magaila sa batasan nga lahi nini. Busa, kamong mga lalaki nga tag-as og buhok, ayaw mo pagpataas sa buhok kay bawal kana. Ang mga babae ra maoy, gikaymutan sa Dios ang pagpataas sa buhok kay ang pagpataas niya sa buhok mao daw kana ang iyang igpapandong kung siya magampo nga to sa Dios. Busa, bawal. Ni master na, maingon mo nga, kami manunog mig tao, purya buyag. Ayaw tamog pasangil, oy. Bisan gani sa kining mga gagmay lang nga mga balaod, gidaginot, manggali ni master, dili mi pwede nga amo na supako ng mga balaora sa mga babae ug lalaki. Unya, mupatay ni mig tao. Bisag ka pati pag sigarilyo bro, pati duggat sa sigarilyo kay kayo mo na. Bisan kana panoy ilang gipasangil nga nanambog lugar tas kalayo nga kanang ipangtambog aron nga patyon tong katong igsuon na to si Chupila Kabusas. Nga gipasangin lan lugar nila ang atong pasanginlan ang atong magtutulo, labi na ang pagtulunan sa PBCM. Bisan sa Bino Brad Samuel, i-read ang Isayas kapitulo 5 versikulo 11 ikamas 22. Kinibang pag-inom sa Bino Brad Samuel, gitugot ba na sa langiton nga magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Bawal na sa amo ang pag-inom. Maangay mong may balon na nga mga kaigsuunan o bisan pa sa atong mga viewers, bisan pa sa atong mga listeners ang naglantaw sa Facebook o sa YouTube, bawal ang pag-inom sa bino. Gibawal ka na ni Master. Dinhi ka na mo mga higala mga kaigsuunan. Naabay supporting evidence Brad Samuel sa Biblia nga mabasa nga bawal gyud ang pag-inom sa bino. Kung sa resulta niya og mag-inom tag bino, basa Brad Samuel. Kanya Brad Cesar, basaon taning gingon imo nga sita sa Isaiah sa iyang kapitulo 5 bersikulo 11 no? Unya nga ikama 22 para madali. Sa 22 kun hasta ng mga na nga pag-inom og mga bino kana bay giakseptar ba na lugar sa atong magtutudlo. Ingon man usab ang Biblia niya sa bersikulo 11 inyong patalingugan gingon alaot niya adtong musayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga mga ilimnon. Alaot niya adtong nagtukaw sa tibuok kagabhion hangtod sila manginit sa bino. Amo na alaot sayo pagbangon ug mainom sa bino. Bisan pa gani pagtukaw sa kagabhion, alaot yapon ngadtong manginit lugar sila sa tungod sa bino. Sa bino. Pag-inom sa 22 atong ipadayon. Alaot ngadtong makusog nga muinom sa bino ug mga tao nga kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon mo sa alaot ang pag-inom lagig bino mga malnamo nga musa kay kanang bino kanang mahimo mga alaot ya kana panoong mo patay kag tao mo nunay kanang isugo
lugar sa Sa among magtutudlo. Munang dili gyud na layo oras tinuod mga Layo mahal ora, namo pasumangil. kundo na may naitabo niya na kana Dili dili na sila Membro mga sa membro sa PBCM PBCM. sa ato ba sa atong natagad nga gisusi namo kana sila ning break away sa pagtulunan sa PBCM ug naghimo no sab sila ilang Pundok-pundok. kaugalingong mga balaod ug way kalabtanan niya na ang magtutudlo. Oh, mo na diha. Sabino gani, gibawal gani, unyam itsan nino migtawo nga tos kayo. Bawal gani ang sigarilyo ni Master diri namo. Unya, itsan nino migtawo nga tos kayo. Mao man ay binuang ba mga pasumangil sa mga TV network. Kanis di si kasuho, lamlam na ning bayhana ni dili magsusi kung sa mga balaod di Master gipakanaog sa mga membro, pataka lang og saway-saway diri sa amuang pagtulunan nga mga dautan na ekonomi kay mga kulto bi utro mapud sa kulto mapud ay utro pud di si kasuho. Ha? Manaway nga kulto ang PBCM, utro mapud ay kang kulto ka. Kay ang gitawag og kanang gitawag og kulto, ha? Mao man na ang giingon sa gipakita sa Biblia nga ang kanang gitawag og kulto usa kana ka pagtuo nimo ngadto sa Dios. Ha? Kanang gitawag og kulto ato naman ang nabasa din ni Brad Samuel ang gisgutang kulto nga giingon magkuna a system of religious worship, a creed or sect, usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba ug pagtuo, ha? Or sikta, usa ka na kareliyoso nimo pagtuo ngadto sa Dios. Na? Unya kanis disikat so nani pagtuo sa Dios naa. Musa gitawag siya og kulto. Kay ang kulto o cult sa definition sa New Webster Dictionary, a system of religious worship, a creed or sect, usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo or sikta. Mo na ang pasabot na anang kulto, dili kay ang kulto daotanan. Ha? Mao ni mga irihis, mga ignorante nga mga tao nga dili mamasa sa Biblia. Ha? Mayo lang miingon kulto, pero otro man pud ay mga kulto man pud ay ni mga reliyon pod. Kay nagtuo man na sila og Dios. Naa man sila sistema nga pag-alagad o relihiyosong pagtuo ngadto sa Dios. Mga kulto sad mo. Ha? Tanang mga reliyon kay nagtuo og Dios, mga kulto na silang tanan. Be, ingna ko no nga sayop ning amo ang hubat sa kining amo ang mga referensya. Ha? Pag-text mo, ug sayop pa ang among hubat, mga referensya man ni. Busa dili ta maglama-lama ba? Manaway ta nga ang PBCM usa ka kulto, otro mapuday mo kulto. Be, unsa pay dugang prueba Brad Samuel nga bawal gayud ang pag-inom sa bino. Ang proverbio basahon ko Brad Samuel sa iyang kapitulo 23 versikulo 19 unsa pa ang gipakitang pahayag dinhi sa Biblia. Gamao sad di ang atong gisunod kay mao kini ang balaod ni Master nga ipapatuman sa matag membro lalaki man kag babae nga bawal gyud na ang pag-inom og bino. Kay ngano man naay supporting evidence sa Biblia. Unsa man ang mabasa nato sa Biblia. Sa 23 sa iyang bersikulo 19 ug 21 nag-ingon. Mamati ka anak ko ug maalamon ka ug mandui ang imong kasing-kasing diya sa dalan. Ayaw pagtipon taliwala sa mga palainom sa bino. Kita mo na. Taliwala sa mga ulitan. Mga kumakaon sa unod. Kay ang palahubog ug ang ulitan mudangat sa kawadon ug ang pagka gingon dinhi ug ang pagkahi nga tulog baga sapot sa usa ka tawo sa mga nuog. Ang gipakita dinhi nga ang mga anak gipabadlog nga magmalamon ka, manduhi ang imong kasing-kasing ug ang imong mga dalan nga ayaw pagtipon sa mga palainom og bino. Ibawal na. Naay mingon, Brad, one shot lang Brad eh. Moagi ka karon. Naay mo mga barkada, Brad, inom sa Brad, one shot lang. Ayaw ko no pagtipon matud pa sa Dios daan ng mga tao nga mag-inom sa bino taliwala sa mga ulitan pod o kumakaon sa unod. Kay ang paluhubog og mga ulitan mudangat sa kawaladon. Alang-alag dili ka mawad ag kwarta nga inigsweldo adto na yung palit og bino hubog. Paghubog tuwa sumbago ng asawa tarong magunday ngon ana.
Busa bawal na dinhi sa amo. Angay mong may balo. Jessica Soho ug Julius Babaw nga nagkritisize sa among pagtulunan nga mga dautan kami kay kulto kami. Bawal ang pag-inom sa bino. Na ay mabasa sa Biblia. Bayon sa pa, Brad Samuel, din sa 23, 29, 32, Brad Samuel, ipadayon. Sa 23, 29 o 32. Sa maugapong kapitulo sa 23 sa Proverbio. Anya Cesar padayon ta sa kapitulo 23 unya 29 ngatos 32. hantod sa 32 giingon sa atong mabasa sa Biblia, kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagbingkil matud pa sa atong natagad, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may mga samad sa walay gipasikaran, kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao kadto sa 30, mao kadtong magapabilin sa pag-inom ug bino, kadtong magapanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino. Bisag diha lang, Bisag diha Brad Samuel, klaro na kayo. Unsa imong nabasa, Brad Samuel? Katong kinsa man kunutong magbagulbol, Kinsa man ang may kasakit, kinsa may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa may kasubo, kinsa man taw may kapula sa mga mata. Bisa kung kinsa ka mupula na ang mata kay simpre sa diyang makainom kag bino, mupula man gina imong mata ba si Sar. Busa kinsa man kunutong magbagulbol, simpre katong mo inom kag bino unya mohubog na ka, pataka na kag bagulbol. Busa ang maghimo niya na kadto lang palainom og bino. Pareho sa naitabo nako, Brad Samuel. Nagpuyo ko diha sa Tisa Labangon. Diha sa Barangay Mangga. Silingan na mo, Brad Samuel, piting hubuga. Sa iyang pagkahubog, Brad Samuel, kung sa gibuhat niya sa ako ang balay, gawa man ko diha, akong anak raman. Gipanigbas niya, Brad Samuel, ang ako ang tanom, pati pa ako ang long sleeve. Gipanigbas niya kay hubog man. Unya ang pangutana, tarong ka to, katong tawhana? Tarong ba? Ha? Moto ako siyang gato, Brad Samuel, ikaw, Brad, nga nung imo manggitigbas ang ako ang mga tanom ug akong sanina. Sa Brad, ako kay balo sa kong gibuhat, Brad, pasaluan lang ko. Kita mo la, ingon anak, kasalbahis ning mga palahubog. Ha? Busa gibawal na ni Master diri na mo. Muna din na ang mga katarungan. Nga, musog ba ni noong nagtao katos kayo? Kadak kung di malasan na, oy. Ha? Unsa pa'y mabasa, Brad Samuel? Usias, Kapitulo 4, versikulo 11, kalabot di ining bino. Maayo ba ning bino? Leksyon manis mga palahubog karon. Kamo mga naminaw karon mga palahubog. Ha? Gawas lag mga ginagmay lang kay kining pag-inom naman po nas Biblia nga juteng bino alas kuto-kuto nya labi man kay di naman hinuon kay juteng bino daghamang bino hinuon naman na nga juteng bino paras kuto-kuto pero lain man ning uban di man jutay ginalo naman hinuon ang imnon busa mo nay naka-diferensya diha sa mga tao nga ang Biblia nagsugo jutang bino paras kuto-kuto dili man jutang bino ay ginalon kinis pa bayon sa pay budugang babasa nimo, Brad Samuel? Ania, Brad Cesar, basahon ta ang Proverbio 21 kapitulo 20 bersikulo 1 sa Proverbio siyang kapitulo 20 bersikulo 1 versikulo 1 giingon matud pa sa akong natagad sa pangutana ni Brad Cesar kaya atong padayon nun sa giingon sa 20 versikulo 1 sa Proverbio ingon ini ang nakapayag sa Biblia ang bino mo'y usa ka tigtamay ang maiso nga ilim nun mo ang sabaan ug bisan kinsa nga mga masayop tungod niini dili manggialamon busa katong mga kinsa may sabaan sabaan ka, Brad Cesar, kantong mga hinginom og bino kay matud pa ang bino daw mao usak ka tigtamay ang maisog daw nga ilim nun mao ang sabaan kay mahubog ka, Brad Cesar sabaan man ka mahimo naman kang sabaan manghagit pa gani sa bawal mo na hinungdan nga gibawal na ang pag-inom og bino mo na gibawal sa atong magtutudlo kay sayunan bugo ka malabanan kag bino manghagis na mangita nag-away, mangita nagbingkil, kisa isog na. Mo man na. Gibawal na ni Master diri na mo. Nya mangitsa nino migtao katos kayo.
Pag-sure po ka Jessica Sohoy, klaruha po ng imong investigasyon. Ay paglama-lama ba? Ay mo lama-lama kamo mga komentarista? Ha? Ay mo paglama-lama pod, mamasa pod mo. Ug unsa ang baruganan sa PBCM, mangimbestigar po mo kung unsa ang balaod sa PBCM. Ha? Sama ba ang inyong gipangbuhat? Para lahi mi, ayaw magipariwa ng uban ng mga reliyon. Ha? Nga ilang mga membro pasagdan lang magsigig la mag-inom-inom. Wala na dire sa amo kung real ka nga PBCM. Pero nagpa-PBCM lang ka, ha? Kanang gitawag lutaw ba? Kanang dili real ba? Kanang baka ayoy pagtuo, dili hugot ang pagtuo. Mo na nga mga salbahiso na nga mga tao. Unsa pay prueba? Basahon ko Usias. Ha? Dugang prueba gapon ni Espino. Isaya o Usias 4:11 unsay giingon dinhi? Ang pagkamahilawason og ang bino og ang bag-ong bino makakuha sa salabutan. Unsa di ay? Ang bino makakuha daw na sa salabutan kay mahubog ka na. Ha? Kay salabutan. Wa na kay salabutan. Manghagis na ka. Gameng bikil, pag ulis balay, bingon dahil ng hubog. Kayang asawa, sukari ko. O unya, ugway sudan, masuko. Unsay hitabo, suntoko ng asawa. Kulatahon na yun ng asawa. Mao man na, kay resulta sa iyang pag-inom sa bino. Unsa pay babasa brad sa bil, Episo. Kapitulo, ato ni Poston tanis mga nakasulat sa Biblia. Episo, Kapitulo 5, versikulo 15 ngadto 18, unsa pay dugang babasa nato brad Samuel kalabot aning bino nga gibawal gyud ni sa atong lagiton nga magtutudlo. Aniya si Sara sa gingon mong sita sa Efeso 5 sa kapitulo 15. Sa kapitulo 5 versikulo 15 hantod sa 18 gingon. Apan kun kamo magpinahitay o magtinukbanay ang usa sa usa, magbantay lang kamo nga dili kamo mga ut-ut pinaagi sa usag-usa. Di sa apan ako magaingon, pagawi kamo matud pa diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu, ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod. Kay kining duha magkasinumakay man ang usa sa usa aron kamo dili makahimo sa pagbuot ni inyong pagabuhaton. Apan kun kamo ginamanduan sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. Sa Episo, sa Galacia man din akong gibasa para si Sir diya si Episo siyang kapitulo 5 versikulo 15 atong sugdon sa banga nalipat mo ta ningon din versikulo 15 busa pagbantay kung pagayo sa inyong pagawi dili ingon nga mga buang-buang kung dili ingon nga mga masinugtanon nga managmahimulo sa kagayunan kay ang kapanunan karon puno sa kalistadan. Busa matud pa di city ayaw mo pagpakabuang kung dili sabton hinuon ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo 18 ug ayaw kamo paghubog og bino kay kana mooy pagpatuyang kung dili magpagapuno hinuon kamog espiritu. Bisag diha lang Samuel. Usa dili pwede nga bawal gyud kana nga pag-inom og bino. Kana gibawal kanang paghubog-hubog pinaagi lugar sa pag-inom sa mga bino, mga malnam. Mao na ang balaod sa atong magtutudlo Jessica Soho. Nga kami imo ming ipakauwawan sa imong programa. Nga membro daw sa kulto ang nagsunog dito pila ka busas. Bawal gali na mo ng pagnigarilyo. Bawal gali ng pagpakiskis sa kilay sa mga babae. Bawal gani ang pagpataas sa buhok sa mga lalaki. Bawal gani ang paghubog. Unya, musugba ni noon ang PBCM og tao nga tos kayo. Kana, binuhatan kana, sayawa kay kanang mga tawana, kana si Ercilia nga kriminal
Dili na PBCM. Crisanto, Oo, ninggawas na siya kay nagtukod og laing pundo kay siya na pud ang magpamaster-master. Iya na pong linglahon ang mga igsuon nga PBCM dadon dito sa iyahang pundok kay powerful man kuno siya kay di man kuno siya masunog kug mo tunob og kayo nya kay wa man na dinhing batasanas PBCM mao maputupong mga PBCM nga manigiingong bugok ba bugok ha adiri lantas kang Crisanto Ercilia kay nindot ni kay di ta mapaso og mutunob tas kayo ha sa PBCM wala man ang batasana wala man ang abilidad adiri lantas nay abilidad mo ba nay kasagaran mitos tawron ug nay abilidad dito dahil mo to nya dabi kay abilidad mo siya wa dito nalingla sila. May lagi abilidad ba siya? Abilidad siya wa ba? Pero dili mo na abilidad kay abilibad mo na kay diyaw mo nang mapatay na makagtawo busa. Mao nay mga bad nga mga gipanghimo busa. Gitawag na dili na abilidad kundi abilibad. Mo nay ilang himo. Dili na abilidad. Dili Bad na na sa Dios, siya. Mao kana diha ang atong gipakita sa Biblia. Karon katong gibuhat ni Crisanto Ercilia. Nakatuman ba siya sa balaod sa Dios? Wala. Pasaharagot bad Samuel unsay nakasulat nga balaod po ni sa atong magtutudlo nga gipakanaog niya diri sa mga membro sa PBCM. Piso kapitulo 6 bersikulo 2 unsa bay balaod nga angay tumano nato isip kita usa ka anak ngadto sa atong amahan ug inahan. Ha? Ato bang itsas kayo ni atong amahan ug inahan? Be, tan-awon ta og pagtulun-an ba na sa Dios? Kanang manunog og tao kanang muitsag tao nga tos kayo dili tao na namo batasan oy Jessica Soho nasaypan na nimo basa Brad Samuel aba niya Brad Cesar basahon ta kun kanang ilang gihimo ni Crescencio Ercilia Crisanto Ercilia kun kana balao maayo ba na mo ba kay balao sa Dios nga ipasugba nimo ang imong inahan o apukan kana si Crisanto Brad Cesar apo man to siya ni Tupila busa atong biblihon biblikal ang atong pagpayag kun kanang gihimo ni Crescencio o Crisanto kung mabanay sugo lugar sa Dios niya sa Efesos yang kapitulo 6 bersikulo 2 ang atong pagabasahon gingon tumawod ka sa imong amahan inahan kini mo ang naunang sugo nga may saad busa ka na di ay sugo Brad Cesar nga tumahod ka ang lugar sa Dios ngayon diha nga tumahod ka sa imong amahan ug inahan nga imo na ni isugba mao na imo na isugba pastil lang di malasag gyud busa kanang gisugo nga gihimo lugar ni Crisanto dili na sugo sa Dios kun dili kay iyang gipatay gisugban niya kayo moonay sugo lugar sa dili Dios kun dili sugo kana sa yawa ngano man tungod kay ang yawa mamatay ka na mo kanay mo patay lugar ang abilidad sa yawa mo patay siya ug mga tao niya basahon ko Brad Cesar kadiyon ang proverbia sa iyang kapitulo basahon sa Juan sa iyang kapitulo 8 atong pagabasahon sa bersikulo 44 gingon kamugikan sa inyong amahan nga mo ang yawa ug ang inyong tingwa mo ang pagtagbo sa mga pangibog sa inyong amahan siya mo'y usak ka mamuno sukad pa sa sinugdan ug siya'y walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya inig pamakak niya siya magasulti tukma siyang kaugalingong kinaiya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak musa ang amahan sa yawa ang prinsipyo ni Ercilio Crisanto dili kana sugo sa Dios ang iyang gihimo sa pagsugba ngadto siyang apuan ngadto kayo dili kana sugo sa Dios kundi dili sugo kana sa iyang amhan nga mao kanang yawa nganuman tuod kay ang yawa mao kanay mamamatay sa mga tao bakakon kay ingon ra ba siya Brad Cesar gisugo ko ni siya ni Master sugo ni Master si Master bisan pagkani sa kanang sigarilyo bawal ganina kana pa noong isugba nimo munang perting baka kuna mo na nga si Ercilio ni si Crisanto dili lugar ang Dios nagsugo kundi ang yawa naoy ni sulod sa iyang ulo kay og mao pay buhat sa PBCM unaw na aragod 1967 ang
ang PBCM natukod unya hus kung kana pay maoy buhat na mo. Piting daghana na tingali ang gipangsugba na mo. Ug kana manggaling prinsipyoha ang inunta nga maoy gituoan lugar ni Jessica Soho nga mao ni buhat sa PBCM nga gitawag og kulto. Jesus piti na yung tingali daghana. Ug wa po tingali magpamimbro Brad Samuel sa PBCM kay ngano mo pamimbro man ta ng PBCM isugba man tas kayo. Busa kana usalang kapag pasumangil pagdaot lang sa ato ang pagtulunan Brad Samuel nga kana dili kana tinuod kay ang pagpatay sumala sa Exodo kapitulo 20 naa diha gidili ang pagpatay sumala sa mabasa nato sa Biblia. Mo kana ang atong nakita nga ipatahod ang imong amahan ug inahan. Tahuron nga imo na nung sugbas kayo. Kada kundi malas mo ng pagtulunan na oy. Nga gipasumangir ba diri sa PBCM. Ay mo pagpataka og lamlam sa iyong baba. Klaruha usa unsa ni pagtulunan sa PBCM unsay mga bawal. Mo kana mga higalag magkaigsuonan. Unsa pa? Angay buhaton isip kita usa ka anak. O binapuhan ba na nimo? Ato bang tamayon? Basahon ta. Ang Proverbio 23 versikulo 22 nag-ingon. Pamati sa imong amahan. Nga nanganak kanimo. Og ayaw pagtamaya ang imong inahan kung siya matigulang na. Tanawa si Chupila Kabusas. Tiguang naman to, 90 na gud kapit ng edad. Unya ang sugo sa Biblia nga pamati sa imong amahan nga nanganak nimo kay di man ka matao wa ka tusluka sa imong amahan. Unsa pay gingon? Ayaw pagtamaya ang imong inahan kung siya matigulang na. Unya katong gibuhat ni Crisanto Ercilia. Mayo to? Nga ang giingon sa Biblia nga ayaw pagtamaya ang imong inahan kung siya tigulang na. Nya pagtamay gani gibawal man gani kana pagsugba nimo sa kayo. Busa diha ni nasayop si Crisanto Ercilia. Kaya ninggawas sa PBCM, nagtukod og bundok tanawa, dinayawaan hinoon ang ulo. Imbis nga naa sa PBCM, imbis tarong ang utok, ninggawas sa PBCM, kay pagpahulay sa magtutudlo, ning kuan masad ni sila, ning kananing break away man. O di unsa man, di nangabuang ni hinoon, ning sudlan ni ugyawa hinoong utok. Imbis nga naa sila sa PBCM, nga tarong na unta na sila, pero kay kanilaging kwarta ba, magpatuo ba? Kulba mo ning kwarta god, mangilad ba? Mangilad sa mga membro. Pilaro ng mga membro aron makakwarta. Muna ang gipangbuhat nining mga tao karon nga nagtukod og pagtulunan nga ilang panapion ang mga tao. Muna diha ang gipakita natong pahayag sa Biblia. Unsa pay dugang Brad Samuel, Proverbio 1, versikulo 8 ngadto sa 15 ang imong pagbasa. Diha Brad Sisa. 1:8 ngadto sa 15. Basahon ta ang Proverbio 1 versikulo 8 no. Antod sa 10 ngadto sa 15. Kama 15. 8 ngadto sa 10. Versikulo antod sa 10. Sugod tas versikulo 8 gingon. Gingon anak ko. Pamatiya ang pamangno sa imong amahan. Ug aya pagbiyahe ang pagtulunan sa imong inahan. Kay sila magaingon sa usa ka purong-purong nga bulak sa grasya sa imong ulo. Gipakasama gani purong-purong nga bulak sa grasya sa imong ulo ang pagtuman lugar sa kabuton sa imong inahan o amahan gingon. Og mga kulinta sa imong liog. Anak ko, kung ang mga makasala magulog-ulog kanimo gingon dinhi, ayaw pag-uyon kanila. Matud pa sa versikulo 15. Kay gingon man kung ang mga sala daw mulug-ulog, muluuluhan ka ba? Nga dili gani ka ipakuyog kanila. Gingon din is 15. Matud pa anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila kung dunay mulug-ulog katong mga tao nga mulug-ulog sa kanimo ba? Mo palapala
sa bersikulo 15, anak ko ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Lakay ang imong tiil gikan sa ilang alagianan, kaya ang ilang mga tiil managbadalagan, matud pa managdalagan ngadto sa kadautan, ug sila managdali aron sa pag-ula ug dugo. Sa ipalikay Wala ang anang mga Krisiyas tao nga sa mga lugar nila nga Crisanto, labi na Ercilia. mga apor man to nila bra Cesar katong naghimo atos krimen apo kana. nga pinagis mandasyon ni Crisanto. Oo, nga lisod lagyawa. O mo to'y nag-ulo nila ba nga ilang dayungan tong ilang apuan para pagsugba pag-itsa dito sa daog. Usa gingon din pagitambag ka na ni kanang proverb ni Solomon sa sulat niya sa taga Ngadto sa mga anak. Oo, nga gingon kay ang ilang mga tiil man nagpanalagan daw ngadto sa kadautan ug sila managdali aron sa pag-ula ug dugo. Unya gingon sa bersikulo 10, anak ko ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Gingon pa yun. Anak ko. Kung makita kanimo anak mga kaigsunan, kung dunay mga tawo nga buot anak dadun mo ngadto sa ilang mga Hulug-hulugan pa mo ba? Hulug-hulugan pa Hulug-hulugan. mo nga matud pa mingon Ayaw gyud mo si uban. master mo ay nagsugo ni ini nga ri kanako. Ayaw gyud mo pagtuo in taon. Oy nga naman kay maunay gingon nga Ulog-ulog ba? dali ra gid in taon mo nga ulu-ulukan. Ha? Nga maghimo mo sa krimen sa manarong nahitabo ron. Niadtong niaging bulan, di ba? Pinaagi sa pag-ulo-ulo ni Crisanto Ercilia. Crisanto Ercilia, di ba? No, mo hinungdan nga nahimo to ngadto sa ilang apuhan kay nang tuo ba sila? Busa kung musunod gali mo, makatong gingon ni master nga tumutok mo nako, maluwas mo, ayaw mo pagtutok Tutok paglain. Kanang gingon ba Yado nga ka. ayaw pagtan-aw og Iya. lain ba? Nga kinanglan dili mo mudawat og lain nga mga tao nga mo istorya nga gisugo wa ni master nga kini mo ipahimo, ayaw mo pagtuo Totoo ana. Busa ayon ana Brad Samuel ang ato ang mga pagpahimangno sa atong mga membro labi na diha sa urmo ko nga nagpatuo diha nga si Hesukristo kuno na nga mugkuan po kayo ba na may mga membro nato diha sa urmo. Mura na sa mga espirituha bra sila. Mara na mga espirituhan ni Baal ba? Busa pahimangno diha sa urmok nga ayaw gyud mong tuo ana kanang Bapa Kristo diha nga musayaw o kayo, ayaw gyud mo ana kay iya gyud na siyawa. Busa tungod daghan pa tag isulti Brad Samuel, tungod napupos naman po ang atong oras, mingon na lang kita nga salamat sa pagpatalinghog sa uban nga mga kaigsuonan nato ug sa atong mga viewers ug ilabi na naglantaw sa YouTube ug naminaw sa mga radyo. Salamat sa iyong pagpatalingog. Manghinaot kami nga inyong nasabtan ug nasayran ang amo ang buot ipasabot nga ang PBCM dili daotang mga tao kay bawal ang sigarilyo, bawal ang pag-inom, bawal pagpakiskis sa kilay, bawal gani daghang mga bawal dinhi sa pagtulon ng PBCM. Mao gani nga ang tao lisod nga musulod dinhi sa maong pagtulunan kay daghang mga bawal. Ug sa ngalan na lang sa langit nun nga magtutudlo, salamat master sa panalangin nga maghatag diri sa imong mga tinunan. O mingon kami daghang kay salamat sa inyong pagpatilingog mga namo mga suking paminawan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montimero mingon na lang kaninyo nga sunod sa Domingo no sa managuban gyapon kita sa mga oras o istasyon ug maayong udto kanatong tanan.